Gihangop sa mga opisyal ng Dakbayan Sugbo ang pagpaubos sa quarantine classification sa syudad gikan sa MECQ ngadto na sa GCQ. Apan padayong ipatuman ang higpit nga quarantine restriction aron malikayan ang subling pagsaka sa mga kaso sa COVID-19. Samtang ang Lapu-Lapu City gipaubos usab sa GCQ apan mas higpit nga quarantine protocol itandi sa ubang mga dapit nga ubos sa GCQ. Ani ang report. Gihangop man sa mga city officials ang pagluag sa quarantine classification gikan sa Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ ngadto sa General Community Quarantine kun GCQ. Aduna nay nahanay nga protokol ang dakbayan ubos sa GCQ apan higpit gihapon ipatuman ang quarantine restrictions. Bring what should be incorporated so that perhaps will be requiring another executive order. We are still in the midst of this pandemic. So with this, we really need to reinforce our protocol in the different sectors that we are now allowed to open and increase capacity. Samtang gusto sa Cebu City Police Office Director nga padayong ipatuman ang liquor ban ug ang curfew. Katong nga guidelines, i-review na mo balik sa atong mga station commanders until wala pa corresponding EO sa LGU. Sa report sa Emergency Operations Center kun EOC, padayong miubos ang kaso sa mortality rate sa COVID-19 sa Dakbayan. Apan di gihapon ang ayang mukumpiyansa tungod kay 3-digit pa man ang kaso sa Dakbayan. Yes, malipay ta nga ni ubos, pero it is enough for us to be complacent. Samtang Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan, una nang miapilar sa IATF sa dili pag-extend sa MECQ status sa syudad. Ang Lapu-Lapu City paubos sa GCQ status with heightened restrictions sugod sa Miyerkules, Setyembre 8. Butang nga gihangop sa mayor. Because Mandaue and Cebu is GCQ. Now we are adjoining the tri-cities, no? Kauban si Cleofer Lumayag ug Marlon Melgaso. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.